Hi guys, mayang hapon sa tanan. Welcome back to my channel and beautiful afternoon. Mga migo-miga, kumusta mo diha? Nakatulog ko may akong tulog. Then lumiking hapon. And muna siya akong favorite favorite na oras of the day. Ang mga alas 4 between 3 to 3, 4 to 6. Lamig ang adlaw. So karong nga oras 4:17 na dili siya traffic. Ay mala. Alright, so guys, karon pasok na ako misi sa office. And then later on magkuha mi og nami bagong kauban sa balay, nami iro nga kauban na sa balay. Yan, it's a Labrador Retriever. Pila ba na to? 2 months old mo siguro. Yan, so itong tanawon niya kay pwede na siya kuhaon. So ang patong kuhaon kay para nami kauban nga gwardya, nami bagong kapamilya sa balay nga iro na kay gusto kaya akong misis og iro. Sige sila padungdungog sa ako. Din ako dili pa gusto kay maluoy ko kung nailakaw is mabiyaan mo gud siya. Way mabilinan kay kamera na si Arya pa akong baby is gusto po gayo siya nga mag kairo. Sige ato ni i-try nga mag-iro na punta kay para para laing alagaan po si Arya, matrain po siya. Kay 5 years, pila na ba siya? 5 years old. So at least kabalo na lang siya nga mungo atiman. So atong ila-ilahon nun niya guys. Atong ila-ilahon nun niya ang amo ang bagong kauban as family. Ug unsa kay ihang pangalan. Nanay sila nahuna-hunaan daw ang pangalan. Sige, unsa nga pangalan. Hindi wala mi nagsaba kay Arya nga amo nang kuaon ng iro. So later on ma-surprise siya. Tulog pa sa ito siya karon. So drive sa ko. Kunya na ako balik pag nanangiro guys. Yo! Nanang amo ang bagong nga dog. Mura ba din naman dog din. Nami dog. Yay! Hi! Humot pagidad. Ayay! Hi! Pwede siya pwede liguan mga. Dili pila ka. Pagkaan pa na siya liguan. Wednesday. Wednesday. Okay. Man siya ano. Sige, Wednesday pa. Thank you kaayo, madam. Oo niya. Humana na siya kaon. Kumana kaon? Mga ikapila ba siya gapakanon, ma'am? 3 times a day. 3 times. So ang iyang third na kaon humana. Oo. Sige. Duda na ako si Pat. Hi. Mimin, alik galit. Ala. First day to buutan. Agoy. Murag sipat man ang Minmin. Oh? Wala ba man ko na sa buot, mami? Wala gi buot, giawhag niya yung amo. Kiwil-kiwil ng ikog, oh. Ganahan na siya. Oh my gosh, dili na ko i-cage. Siya, oh my gosh, limpyo. The next day.